Yo guys, manamig panguan. Naputol ko ba na akong tiilya. Sige, tigbas-tigbas diha. Mawaan mo siguro yung tiil sa mong inahan. So, Ari taagi na ah. oh, dira tag. More, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys! Welcome to my channel! So guys, mga hoy may karon, kauban ako si Kuya. Tara si Kuya, namunit-punit og mga kaning kuan sa santol. So nami sa santolan dire oh. So mga hoy mi guys, dito sa Kalibunan ug ahami ron. Babaw sa amua gihapon. Dira siguro may mga hoy. So tala na Kuya. So gadala mig sundang. Kaya mo ni tigbas mo na yung pabuang-buang dire ron. Nagda po mig sako kaya mo isudog sako ng pabuang-buang. Ano may karon sa Kalibunan guys. Ito tayo hangaka pud kayo eh. Mamatag hal-hal nga iro ani. Ang taan na. Ma, ang taan ya. Ay mga kahoy lisod pud. Mura naman pag mura naman pag nang layas eh. Ay. Ay. Ang gunit dali. Na. Ang gunit. Ano ba ya? Ay. Uy, sabi. Ikaw na. Mura pag unggo eh. Wow! Sabab. Edit din na imo ma. Sabi nga nga kabay. Oh, gusto mo mga bitin na rin. Pag-ilungkod. Asa man eh. Ewan ko. Isa to ma. Kabili. Tarong. Cellphone. Gano kay gatapo ko eh. Mga hoy ta guys para natin isugnod. Pero ang kamo pasang langasa. Etlo na to kay para dili ko taas. Yan ma. Naisa ning kamang macho. Ay buod. Basing mga ano nga nusok. Gana kanila eh. Lutuan ka na. Ay, Tabi ako po rebiyag. Daplin, sibuk dito. ma, daan mo magkahoy ni Papa Oh, na. manguha mi kahoy diri ni Papa soon na manguha mi. Kanang manguha mi Naman kahoy. nakitaan sa nga daghan kayo. Wala. Dagan magkait sampiring ya. Aha. Anta mga gi. Daghan kay sampireng. Ay diri tali. Tinupad ang tusok. Malupad na iyang kuan, iyang katol. Iyang katol. Ali ali. Ikan ko. Ali. Ali. Oh, basing mana ko. Sampireng daghan kayo. Di wala lagi. So hi guys, nga nami karon sa diri sa patag. So nag okay na kay diri. Diri ya. Kuya, diri. Ali, Uy, buyag. mao gani man. Ali diri ba? So, ang dagway eh. Pero mo ay. Nami sa pinakababaw. Mas pinakababaw pa to dito. Mayo na lang guys kay mayo ang tempo karon na Dama. walay kuan, dagom, walay ulan. No? Oh. Mao ni nakapanguan mi. Mga hoy mi.
daan to ta mga agi atong agian na to maha. Kaya na ay kahoy dal to. Ma, grabe yung samad ba? Sakit kaayo. Parang cellphone. Ang samad oh. Samad. Nanasaman ka? Magaras. Samad ane. Garas. Garas gani na po samad. May kahoy guys. Naghanap lamo ko eh. Di pang pa ako sa tiyan. Sakit ko kayong kamot. Tukay dari kay makita nimo ang buntod. Sus ingon anak ka kuanon kabunturon ng among lakwon sa una guys nga manguan mi ng eskwela mi dito sa mua dito sa bukid kuan dito sa kong lula dito mi manukad dayon ingon anak nga kabunturon ang among labangon para paadto mi sa among eskwelahan dito sa kuan Pikop sa Maria. Kada adlaw dyan na namo ginabaktas ang buntod guys. Usahay mura pa may mga buang kay magdayahay panagan kay Muslim area baya. So gikan ko grade 1 then pagka grade 6 nako. Kay pagka grade 2 to grade 5 ni balhin ko eskwelahan. So nya na guys. Mga sa Migtiwas. So mga hoy sa Migtiwas guys. So tala. Ang sundang ya. Ali ya dala to mo sako ya. To ko to. Sundang? Sako ni mo sako ko ah. Dala na sako ikaw mo dala na sako. Kana itapok mo kahoy ko to. Na, butang dari. So ito guys, continue sa may og pangahoy. Kana butang na dari oh. Napagid mo gamay. Man. Ha? Man. Ayaw na na. Manda. Una pa man lukay. Ayaw na. So, dali na. Ha? Ambil doon tadi. Ako talaga ng kamot ko. So, nasama din siya guys na sabod sa kuan. Sabod sa kanang kagingking bitaw nga sagbot. Wala na na tambalan na to nag ano niya hagunoy. Kasulay mo na guys nga kana bitong masamad mo din kuan masamad mo din tambalan niyo hagunoy kun dili ka nang udlot sa bayabas dayon dag usap-usapot kay paghuman ang katong duga niya tambal din sa imong samad kun dili hagunoy. Pero ang hagunoy pang ilong na. Alin na ya. Pero tayo sa ko ya. Dari ta. Uy. Ano ka? Ay, ato ba nito na? Ay. Cheers. Guys, akong mama guys. Sige rag vitay-vitay guys. Gabira siya guys. Dali, tutos unahan dali. Dali, dala ni sako. Bigaya. Ulian na siya. Nya isa ra bay sige pag-an nga mga hoy mi. Sakila kayo mo. Uy. Ay lang mo makan ng pajama. Uy. Imong gipula. Oh, gipula. Gipula na ko. Kagani na imong gitong.
effort kay akong videographer. Effort kay akong videographer, guys. Ay sige, kuan-kuan nga ipaduol palayo. Gaya ka na to da are. Ulion na niya, siya ra sa panguan. Ikaw ra sige kung na mga tagkahoy. Tungaon sa Pang kuan na mo, pang pikasa na. Kay butang sa sako. niya. Pang tunga ama. Pang tunga agit tanan. Mo ni among mga palwa guys ay tarang mama ay nagkuan. Di pang tunga niyang kahoy guys. Okay. Maabli to. Yo guys, manamig panguan. Naputol ko na akong tuulya. Kaya tigbas-tigbas diha. Dad, Mawa mo siguro yung tiil sa gunahan. So, ari taagi na ah. o dira tagi sa kuan. So, mato na mi guys. Kaya manamig panguan. Makakuan na mi isa ka kapit mapuno among sakong. Muna pa may kuhaonon dito sa ubos. Kala, kaya ra. Pinay, kinababuhat. Ang tagi diri. Ang tagi. Takam ka. Tuwas nungkod. Oo niya ang kahoy na to dito. Ay, Ang tagi. Manggunit man ang sagot eh. Gini dira. Say guys, hapit na may maabot sa kuan. Dira sa karsada. Babaw ra man ni siya jutay sa kuan sa karsada. Then ang katunga pud sa karsada, ang sa ubos pud sa karsada amo apod. To na akong bugoy dito sa ubos. Kuya, nuno ya. Ayo lagi ba kay maunay ka? Habit-bit na may isa ka sa akong kuan. Sugnog. Hala. ibutan na ko sundan ka na mo. Sulod. Sa dalon. Nagdala nagkahoy ang isa. Uli na daw siya. Siya ray sigig panguan sa kuha nga mga huymi. Mga huymi. Then mag-video po daw mi. Karon na mi vlog. Ngayon bataan ni. Bot na lang ani sa kung saan mo naunaan. So guys, namin diri sa Santulan kato mong giagian ka ganina. So maglingkod sa mi kay kapoy kayo init. Igang. Dari kay medyo hangin-hangin dari. So tara mong kinuha ng kuan guys kaning sugnod. So manana may masugnod. So la, sige. Bitin ra ba na? Bitaw. Bitin lagi na, tungga tingog. Oh, naong bayo. Mahulog ganito da arya. Oh, ligid ka to kuan umbos. So guys, moro to nga among vlog karon. So kauban ako si kuya nanguha mi kahoy kay uwan mi sugnod. Tao ay naabi to may sugnod pero gamay na lang ba. Yeah. So nanguha na lang mi ni kuya kahoy kay si kuya sige apura manguha daw mi kahoy imbes di ko manguha. Kay kapoy na si kuya magsigig pangapura nga mga ahoy lagi daw mi. Kapoy jud mga ahoy eh. Init pa jud kaayo. Lisod po sa ulan ta mga ahoy. Sa pagtanaw guys, hinaot nga himuot sad mo no sa among video karon. Og ayaw kalimot, please like, share, ug mahimo pa i-share. Ayaw pud kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Kaya og palihog sad pag taplo ka puta ng bell dira para ma-notified ka sa akong bag-ong video. So thank you guys. Bye-bye. Mwah.